Matagtuig mo adto ang mga ginikanan ni Jesus sa Jerusalem aron sa pagsaulog sa pista sa paglabay sa anghel. Sa dihang 12 nakatuig si Jesus na nambong sila sumala sa ilang nabatasan. Pagkahuman sa pista, namauli sila. Apan si Jesus nagpabilin sa Jerusalem. Wala kini mamatikdi sa iyang mga ginikanan. Nagtuo sila nga nakakuyog si Jesus sa ilang mga kauban nga namauli usab. Human sa usa ka adlaw nga paglakaw, ilang gipangita si Jesus didto sa ilang mga paryente ug mga higala. Ug ilang nahibaluan nga wala diay siya makauban kanila. Busa, namalig sila sa Jerusalem aron sa pagpangita kaniya. Sa ikatulo ka adlaw, ilang nakita si Jesus didto sa templo nga nagalingkod uban sa mga magtutudlo sa kasugoan. Naminaw siya ug nangutana kanila. Ang tanan nga nakadungog kaniya natingala gayud sa iyang kaalam ug sa iyang mga tubag. Sa pagkakita sa iyang mga ginikanan kaniya natingala sila. Miingon ang iyang inahan. Anak, nganong gihimo mo man kini kanamo? Nabala ka gayud kami kun asa ka na. Mitubag si Jesus kanila. Nganong nangita pa man kamo kanako? Wala ba kamo masayod nga kinahanglan anhi ako sa balay sa akong amahan? Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti. Miuban si Jesus sa iyang mga ginikanan pauli sa Nazaret, ug padayon siya nga nagmatinumanon kanila. Kining tanan nga nahitabo, gitipigan ni Maria sa iyang kasing-kasing. Nagmaalaman pagayod si Jesus ug padayon nga midako, ug nalipay ang Dios ug ang mga katawhan kaniya.